Department of Agriculture may pasalig sa food security dinhi sa Rion 7. Apan aminado sila nga nasinatig yun ang pagsaka sa presyo sa mga basic commodities. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Giangkon sa Department of Agriculture nga may nasinati gyud nga pagsaka sa presyo sa palaliton karong panahona. Kung basic commodities ang hisgutan, apektado kini sa padayong pagsaka sa presyo sa petroleum products. Punan pa sa mga restrictions nga gipatuman sa ubang mga lugar nga apektado sama sa avian influenza ug African swine fever. Gibutyag ni DA Regional Executive Director Joel Elumba nakatala pa sila og pagsaka sa presyo sa fertilizer. Ang urea kaniadto mupresyo lang og 1,200 pesos kada bag, apan karon mukapi na kuno sa 3,000 pesos. African swine fever, avian flu, iapag yun ang ato ang COVID-19. So, nagkaipon-ipon na yun ang tanan nato ng mga calamities, crisis, resulting to the increase in prices, no? Nasa side pa yun sa agriculture karon, misaka pa yun ang fertilizer, perting sa kaha. Lain nilang natala ang limitado nga supply sa manok nga gibaligya sa kamerkaduhan. Na nakakontribute po sa pagsaka sa presyo sa manok, ang mga restrictions nato sa kini avian influenza nga mga restrictions sa quarantine, no? Kaya labi na sa atong region, ang atong mga local government units. Apan matod ni Ilumba, sa kinatibukan kung food security ang hisgutan, dili ang ayang mabalaka dinhi sa rehiyon, labi na sa strategic position sa Central Visayas. Ang atong region masagot, kitawag nato need importer. Ang ubang region niya din mo merkado sa ilang mga agri and fishery product. Kagahapon gipahibaw ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga siya ang kasamtangang muduma sa Agriculture Department sa iyang paglingkod karong Hunyo 30. Buot niyang tutukan ang sektor sa agrikultura. Sa habig sa departamento, miandam na sila og transition plan alang sa hapsay nga paglingkod sa bag-o nga administrasyon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.